Unsyalan maning lugar na dahil di ay nga. Ingon sila nga, mo ako ni Toledo niya. Unsalan nga, wala may tawo. Unsa ni lugar nga perti man ko Jawa? Oh, may tawo dito. Pangutan-unin ako si Jack kung unsa ning lugar. Atuhon to na kung tao nga nasa atbang. Mangutan ako ni Jack. Ato ko bi. Oh. Nong? Oh, siya to. Anong? Mangutan na unta nagta ko nimo no. Unsa man ning lugar na nong? Balo lamang insyalin lugar na tawag gani ko kay nasaag ko. Tawag ko sa kong kauban. Ay, sa to ko. Parihatan duang nasa agri ay. Ni. Kamatayan ani oy. Ano Na yan? magugtoy nagpakuan na po nga akong amigo ba nga. Si kuan ba si Tuman. si Guk ba? Guk ba ang gaato ni Janya? Ako di si Tabu di ay. Tabu ako ngalan niya. Ako amigo si Guk. Pagtuan taming duha mag-abot taming duha ay unsa? Wa mo kakuan diri. Iyon na pa. Oh, unsa man? Kamay o man ko si mong dagway no? Sure ay. Lagi. Di oy. Mayo. Murag ikaw man to si Vince TV. Vince TV lagi. Oy, Oh, bakit nagkaibang ito tanong mo oy? Uy, no, Oh, imo sura ba kung paano? Imo di ko kung pan idol ba ti kay tanong. Ikaw buto si Boy Pisot no. Dili oy. Para ni dagway ato pero mas gwapo ko to niya nung oy. Pisot lagi. Klaro din kayo. Ay. Prince ganita. Oh, lagi. Oy, ikaw to si bukan. Kanong anong nagkasaag mo di kanong asa mo di ka de padung ka? Nasa ko yung tuon lagi ako amigo. Kisa man? Kay namin kanang kuan ba kanang nagsaan ko ning lugar Oh, gani ako ako na sa laag. Wala. Maadyo pa siguro ako na ning balihon sa nina siguro. Eh, sa laag naman ko diri ko ga. Ika break og dalagay tudya nga. Nangita kong nangita lagi kong gok lagi. Salan. Ako tong nasipla ba si Gok da ato gani na. Bakit mo mong gok di ay? Ay na kita man to nako sa social media ang yan nga mao siguro to. Mao ba? O, sige. Paano? Sama? Kuyo ka na ko kay at mato lamang ko din ako sa inyo dyan sa to ha. Nagkumpuya ba ay. Sige nong, ariyo sa malamang ko. Isang totohanan nga. Ang dagway ito murag probinsyano man to. Pero murag pag si kuan Boy Pisot. Now, hindi ko mas Boy Pisot. Ngawan? Apa na kublay kilingawan ko may sa pitaw. Ako rin usa. Ay, may sa tao po din dipita sad. Ano ko dari? 1 hour later. Inshallah maning kalapiha. Hindi na ko pa pangita niyo huwag sa gyud. Asa. Nakamay ong ko nito hana. Yun na pa. Murag, di ba ka ni Sigong? Pero, nakita mailan na to siyang ilong. Ako ni mulikato niyang ilong. Murag Sigong yun eh. Kamay ang kunito hana si Tapo man eh. Gok! Ikaw ni Tabo? Uy, Gok! Kumusta? Kung nakikita ka mo? Ginit ka, ginit Ikaw kasi nang classmate ba to? Bakit? Angay! Kamay! Oh, maok yun! Tabo yun! Gok, kumusta naman ka, Gok? Okay na! Inshallah, manubay nga. Kung ingon man ka nga, at tuwang Rizal nga. Wala man siya nga, ganina. Na, nakita mo ko Rizal. Gatilikod ba sad? Di ko likod na ba? Inshallah naman ko. Ay, di nakit-anti ka dyan. Hindi na ko maglingi. Wayog ka. Wala ko kailapon mo. Di dakon, kay kakaroon. Ay, kamu gani. Dako na ka. Oo na nga, kabuhon ka karoon di. Wala yung kugmo ka Ay, ikaw ko no. Oh, wala sad. Na, di. Uy, wala po kay kike. Oh, bisan. No, dako na ka saban. Dakon, ikakon, lawas. Oh, Kita kani, oh, bari sa bandang. ako ganina nasasalag na ko. Ay, nangita ko ni mo. Oh, ako pa gani. Ako naman nagibali na ako sa nina kay nasalag man ko. Ano nabaling mo na? Ako nasalag lagi ko. Ako ang malaki. Ako naging tao ka kanina. Si TV, may ako nakita. Sige niya, kasi puntanan ni mo. Nakita ka ni ko. Kailan ko na siya ni mo. Ah, sige. Salan. Kaya sa man ni lugar na diri day.
Apa yata? Di po kung kailan lugar usap di lugar po. Salan mo kag nagkita-kita kanaho niya. Wala man kay di magkakailaw sa lugar. ha? Mingaw man diri. Majo pa putir ba ako. Ya kung kamusta na imong love life bro? Ala wala jukoy kuya. Ay, Pareta. salam to akong akong gikuan gi Magyabang sa una. Nga gwapa. Dili, Usa may dagway. dili guwapa. Usa lagi. Ay sus perti ang naong na taon. Ora jud ko ang kita kanang lubok simungaan mao gina. Mao gyud lugod. Pero ako nauyab, narsing. Si Darsing. Narsisa yang alam, pero yang narsing gali narsing nga kanang kuan, nagkuan magkuan og doktor. Narsing yang alam. Basta nursing. Nakaya ko narsing. Oh, nakaya ko kanang kuan kanang road mga inji lagi. Ako palagi kita ko uyab lagi bay. Yang salan man ni nga. Wala naman koy kakwarta ni nga ikauli rin sa mong aron sa among lugar. Ya Imong presa pare. ta, ako ko Ikaon. ikapriti po. Asa man tani ron? Ha, maglakaw lang tatong daan eh. Ah, Ato sige, magkabili. suri-suri lang tanaw nilang lugar na. Ano nila mang ta? Aki lang. Maglakaw lang ta. Ano ita? Ya, sige kwarta niya. Oh, kurento ko kwarta no. Wala lagi. Ay pa, tapat dulu sa kwarta. Tungod, ato magmaan pa ta. Amo ita. Ano? Oh, ito mo gani. Saki. Oy. Kisa mo daw na nang naadas babaw. Anong gabarbalog man na si Ja? Noy. Oh. Noy, Noy. makitubag nga di mo na matubag. Anong yung tawag ng tao man na? Tanawa ko na, sa tuwa Noy. na. Sa usa man ha. Usa sa tuwa. Sa tuwa mo na, gabaro. Oh, isa tuwa din siya da. Ito rin na siya. Sa tuwa na eh. Ay kasya tol. Nah, ato sa tumoy. Ito na, lakon lang ta. Tumoy da. Tamo. Gak. Gak. Unsalan nga usa may magibuhat ya ko. Saan? Ang sabay mo buhat ha. Oh, bitana lang man. Ah, bitala di ka di bitala. Salam Ano ni bitana no? Tahan mo ni oy. Kapta, eh? Ano bertahan mo? Ano? Kapta lagi. Mami daw. Yung sabi. Kasi nga Ko, no. tamani ko mo. Di ko kasi ito. Tabag mo. Ayaw ka puntahanin, himo. Tama. Ay. Tarong ko. Kita sa kong hawak ko. Wala tanim mo. Nasuko ka lang maganda ho. Suko ka na ho eh. Sakit sa kong hawak ko. Yasay. Ano ka mo? Tara. Ato sa bigas. Ano? Lago. Lailubi ko ko. Lailubi. Sama na yung lagay. Puti mo buwan na ilang lubi na. Binagtong may bunga lagi. Sagad lamang ka, biya, abas mo na. Binalubi na. Ya, abas na. Ay, salang ka na ko ng biyabasaw. Salang maningap puti man ako kahiuna. Asam nila si Rodrigo. Sanan, wala ko kabaluan na ako. Ha? Ako maaw na kagi. Mangi ko kahian sa nakoy. Mangi ako. Balik ko hindi ka rin Kasi sige na, lako na. A few moments later. Hala, Chicks! Alay, nagwapa na Chicks. Diyan sa naglikod-lingkod. Wow! Kalmi pa, ako liun di. Wow, kalamig pa. May tighter pa yun. Oh, gusto, kalami. Sabi, ay, Kung sa mga niya. subaan mo eh. Kasi sa mga bago. Natagili ini. Uy, sis, palagi na lagi. Oh, Kung gawin. chika ko. Hupo ko. Uy. Kung. Subaan mo eh. Ano magkatabo? Dahil na ko. Butang eh. What's up mga katabugok? So, mga katabugok, shoutout guys sa mga bagong nang-comment o bagong subscribe sa mga YouTube channel. Nga ang among YouTube channel nagkasaka, kaangat na. So, kami nalitaw ko nga naabot na ta sa gipangayo ni YouTube. So, salamat kayo sa mga nag-support kanunay ug nagtanaw sa among video sa TMW Ato Libay. So, shoutout ninyong tanan.
Shout out sa Dede sa Amuare sa Alaska Biking Mambaling. Kang Alpasir Lahaw, kang Michael Abillana nga gidagan karon pagkakonsyal sa among lugar. Nawat unta nga buligan mo sa Ginoo. Kadagkon mo karon maabot sa Oktubre. Ug labi na sa among angkod. Shout out sa among lugar mo gidagan ko na mo nga ang akong amiga kay sa nang Pagihal nga nidagan ko sa kapitan An Palomo Wiskel sa kaniyang amahan nga mo'y kada akong papa kaning kapitan niyang amahan nga mo'y kumpare sa akong papa sa mga pulis diha sa among o labi na sa akong magkuha nga si Cardo Balili siya pag-duty karon keep safe Brad safe time mo pag-duty diha kada gabi o sa mga pagkamangkon ako sila si Pipit sila si Pungpok kasi nga lang si tawagan si Zawil Pilachoy labi na si ang doa ka na ko kapagmangkon nga paborito kaysa na mo si Kenneth James si Bola kung akong iso na si Dalen si Pura o sa tanan na mo mga kauban ya kanhi sa akong pagka-committee ya sa Alaska Mambaling. See you soon sa among So, podcast. kusponsan ako, shout out guys sa Nigis ganina si Vince TV. So, i-follow sa ninyo sa iyong Facebook page ang Vince TV. Shout out sa last nga shout out ako sa akong pagmangkon nga nasa Abu Dhabi o sa akong pagmangkon po nga nasa Japan nga si Dave Arjoncil Balili o kang Walter Francis Balili o labi na sa akong mga amigo diha nga nasa nagserbisyo sa barko sa gawas nga sila si Boy Aragon. Shout out ko ninyo og ayun kalimte ha ang among gibangayon ning suporta. Salamat kisanan. So, don't forget to like and share sa among video sa Facebook page ang TMW Atong Nibay, sa YouTube channel namo ang TMW Atong Nibay ug labi na sa mo ang Instagram di ay Follow na mo. TMW Official 2.0. So, salamat kaninyong tanan og amping kanunay. God bless.